Dito sa lungsod Badyan, kapulisan, investigasyon, nagpadayon may katropa. Stilan. Atong sa iron pinagi sa report ni katropang Justin Loy Yungko. Live report. Katropa nga to ni Paul, katropag Consal Gregi, no? Good evening, sir. Pagkaroon ang investigasyon sa Badyan Police Station. Kalabutan na nini kapatayon sa usa ka 17 anyos ka lalaki nga napalgag patay pa sa ni alas 7 sa buntagan ni ato nga adlaw sa kasing-kasing sabay purok ka tres sa Malihiaw, lungsod sa Badyan. Ang mga lalaki ginas kapulisan nga si alias Roy, 17 anyos, usa ni ka grade 11 student, residente sa barangay residente sa nahisgutan nga barangay na Sairan sa gihimong investigasyon sa Badyan Police. Nakit ang nagbitay kining maong biktima siyang silingan nga nanguha og sagbot alang sa binuhing baka natong tungura. Matod sa inahan ni Roy, gibuwagan na og biktima siyang uyab natong buwan sa Nobyembre sa milabang tuig. Gumikan matod pa sa kaguol sa biktima miundang pagkinisa ang pag-eskwela. Ang Badyan Police mi pailam sa gihimong investigasyon aron masuta kung aduna ba ni nahitabong foul play sa kamatayon sa maong biktima. Mga katropa, ayaw kalimot kanunay sa pag-inom og Santon Plus Coffee Mix kay kini adto mo gusto moringa og suya powder. Santon Plus Coffee Mix ka pinatambal pa. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa Justin Lo Yungko, ex sa News. XFM report.